Okay, good morning guys. Welcome to Eusebius Farm. Gibalik siguro na no. Ay usa. Sa kabuok, sa kabuok. Pero dako kayo. Kanang baligya ba? Kanang online lang. Deliver. Gabi na ba lang? Gabi na mo. Busog ka na. Isod balde ko sa mo. Ngantos batungan. Ako magkaya ya. Kaya manguyog taglabog-labog, tiglabog-labog ro. Ingar ko labo. Ah, nasortihan yun ka, naguguhinog ay nakuha ay. Tapis pan. Ano? Diri pulos di gapi diri. Tiga. Ya, emang nih ako yung beres ya. Tamis niya. Naikitom tayo mo na siyang hinog. Ahat. Sekarang kuasin. Bayan. Ay atis. Di jud ka magutman kung naa ka diri magpuyo. Kung di ka mamili og mga utanon, Ay, pidi man ni masuwa asa tay mga arwana boy.
Subak ta niya, kini. Katong dakog agtang gani. Gotay. Saya tuwao ng goldfish. Tuon. Wow. Sugot nga silboy. Totoo na. Pagbutan. Lakuyawa. Pag-usad niyo, green. Napagoy puwa na, napagoy ka ng yelo. Sibaw ko na siya sa mga anak. Masay nga na ni Boy? Goldfish. Green fish. Grabe ka healthy siyang agbati eh. Ay agbati mura nagpitsay. Dagko kay dahon. Sugo itong bato. Dala ang batong ni Eusebia. Dagko nga tag-as ba? Tag sa kadupa eh. Yan, ibaligya sa niya kung madaghan sa kayo ba. Ibaligya na tag sa 60 kilo. So dolar mo sa merkado. Grabe naman eh. Ha? Oo. Sa skala. Gisahon. Ang imong talong dete asa man dun? Himsog kayo eh. Murag bag-o lang mo nag-harvest? Wala pa po ka-harvest na ano. Wala pa. Kabunga dito yan, yung biyak yan. Mm. Sabi na ng gulay-gulay. Bilibag ita ni Eusebia eh. Kugihan jud kaya ni siya. Nanong. Bagoy tanom diri sa una. Pulusan namin una na eh. Baboy-baboy. Baboy-baboy. Kini hagonoy. Puno na tanan. Tanan. Kini sang saging o naglinya ng saging. Mama ito naman. So gyapon. Tuba rin. Bantayan at tigitan ng mama. Diyan eh. Sili. Ah, sili. Bantayan yung sili. Siling espada. Sili samurai. Gusto mo rin. Yan, bago na ron. Samurai. Te. Dire. Daw, pinagyan. Ano pinagyan? Ayaw ko kita. Uy, Sorry na itong guest, ma. blind item ang kate. Butang nga nagkuhan ba? Butang happy face. Oo. Yung sili eh. Tulos na namuwak. Wano nagkausa ah. Perting dagana. Tara. Wala. Indo tayo mo ni. Espada gyapon ito. Lahi gyapon ni siya kuhan. Klase. Ako tang ko. Hala, oo. Masabi na rin. Lagyan saging. Ay, hapit na po niyo.
Hmm. Bunga niya. Wala kuya, was tangkungan eh. Ha? Version 2 pa yun. Asa ang upot eh? Kapay bunga. Ato ara eh. Sa may patay nga sambag. Di ra na siya dependent og kanang tubig tino. Bisbisan lang. Aw na mo sa day mo gripo day. Aw na di. Tangkis tubig. Wa pa man ni sa una di. 2.0 na gyud ni day siya boy. Niya, yung mga sili nga. Ay, may sili po yung drain niya. Ako ng tamatis ka na nga daot ako ng pagbagyo. Oh, na di tamatis ba day. Nadaot pagbagyo. Bagyong Odette. Oo. December pa day ni. Daot din siya pagbagyo day. Taw-taw na din pagkatanong. Kada na nanabunga iyang upo. Ano na to? Ay, sili. Ini ang upo. Ay, bunga gamay ay. Okay. Oh, there. Nanay bunga. Gamay. Putot. Nasili. Sili ka. Oh, tingdaghan na siling na kining hangog kayo ni siya. Matay kayo ba? Namuwa eh. Ayos kayo. Mahal na ba kayo ng silit eh? Kilo ani. Buong ni siya loy o paano? Kini. Yung sito. Just wa pa man ni mga tanong sa una dire. Unsa may lami aning berries loy? Maslom. Maslom. Sabana. Isguyabano. Yung kapayas po do. Mungingi sa de. Ati. Walang ni siya giwan siya. Kay giwan pa ni. Perting daghan na gas bunga. Mga tulo na kaadlaw pa'y way uwan. Pero na may namang may tubig dyan sa gripo. Pwede lang kabot. Silboys Farm eh. Hugkuan. Goldfish. Ang kanding ba? Turay. Wee! Tanaw sa nga rin. Kuyawa gini mo. Wala gini diri boy. Buwak mo ya? Ada buak? Ada kuas likit deh. Buntis pati yang mimi. Kanding na siya nga Bombay guys. Ang kambing. Wow. Pero gikuhaan ni siya bungot. Alak, bayi man, laki. Oh, bili. Oh, day bay day. Sayo ko ada. May bungot bayi. Laki na. Bukan. Baka na mo.